Nganong si Jesus nagpakakabusman aron kita madato. Nasayod ka ba niini mga igsoon kung unsa ang bot ipasabot nining mga pulonga? O karon mga igsoon, mao kini ang atong pagaisgutan. Ako'y pangutana. Ngano nag-ingon man Ginoo nagpagakabo sa aron kita madato. Nya daghan man kayong mga kabus karon. Maula na akong pangutana. Ako ning paningkamutan nga ako lang magtubag ana. Ya, ato lang pong pamalandungan kay ato nang tubagon po na sa balaang kasulatan. Nag-ingon ang anak sa Dios si Jesus nga nagpakakabot siya karon kita madato. Kay siya man ang tiya sa kalibutan, kay siya ang anak sa Dios, di ba? Siya ang amahan sa kasaysayan. Anong matawag nato siya kasaysayan? Naman siya kaagi nga tawanon sama kanato. Ang Yahweh ang Diyos Amahan, Espiritu man siya ang nagbuhat sa kabuhatan mo nang tawag sa kabuhatan. Mo nga tungod sa gugma sa Amahan, gipadala niya ang iyang bugtong anak nga sama kanato aron ang mga tao motuo. Kay kaniadto daghaman nagpadios-dios kay wala man kakita sa dagway sa Amahan, kini ba? Unya nag-ingon siya ang tag-iya sa kalibutan. Ug iyang nagpakakabos siya karon kita madato. Tungod kay kaniadto ang sugo sa Amahan, di ba? Napulo ka sugo, 10 commandments. Na tapos naay dili makaon, mga baboy, mga sakripisyo murag kanang matawag ta nga pinili. Dili ta dato kay dili man nato makaon tanan. Unya nag-ingon si Jesus nga gikinahanglan nga ang anak sa Dios magantos mo sakripisyo aron kamo ipataas. Siya ang nagpaubos. Mo gani nag-ingon gani siya nga pagpaulipon kamo sama kanako kay labing dako kamo kanako, dili ba? Nya pag-alagad kamo nga alagad kay ipataas ko kamo. Aron mahimong panag-ignan si Jesus magpaubos siya. Mao katong naapod sa balaang kasulatan niingon siya kung adunay mga kumbira o mga pinasidunggan, di ba? Kinsa ang maglingkod sa lingkuranan katong pinasidunggan, di ba? Ang nag-alagad o ang gialagaran ang utana pagani siya nga niingon pagani siya. Asa may labing labaw? Ang katong gialagaran o katong nag-alagad? Natural lang gyud, di ba? Moingon po na katong gialagaran kay labaw kay gialagaran. Mo nang mutawag ingon po si Jesus, nganong nag-alagad man ko ninyo. Ambot ay pasabot ni Jesus niya na tungod sa iyang pagpalansang sa cross, tungod sa iyang pagluwas sa tungtunglo kay kaniadto ginatunglo man ta. Nanuman kay ang tao kinahanglan muhago gyud kay hakog man ana amang garbo. Mo to yang gipanag-ingnan ang sayaw, tanawan yung sayaw, tanawa mga lumikas. Di ba? Kay tungod sa iyang wala siya nagdaro, wala siya nagpugas, na siya maani. Ang Diyos na naghatag kaniya. Motang natunglo man ta. Nagpaubos siya ug iyang gilukat kita pinaagi sa atong yang tunglo sa Amahan kanato kay hakog man ta. Di ba? Nagtipon og mga bahandi. Hakog, di ba? Bisig karon gani ang kalibutan karon nag-away. Unya ningon ang Ginoo, tumana ninyo ang akong mga sugo. Malinawon kamo. Ang bote pasabot ni Jesus niya na gilukat ta niya sa atong mga sala. Unya nagbuhat siya bag-ong kasabutan mao ang New Testament. Kaya andaan kasabutan kan gibag-o man kinagkanaw naman na, di ba? Si Jesus ang tinuod na Pangulong Pari na man na dito sulat ni San Pablo sa ngadto sa taga Hebreo ana sa ubos. Nagbuhat siya kay ang daang kasabutan nagkanaw nagkadunot. Mo nang nagpakakabus sila. Nagpakakabus siya haron kita madato. Ang bot ipasabot ni ana tumanon niya nato ang iyang mga sugo. Di ba nag-ingon man gani siya? Di ba mag-ampo man ta? Kinalang tumanon ninyo ang akong mga sugo. Pagpaubos kamo, pagpasaylo. Kuhaan ninyo ang unang sala, ang kakog, ang garbo ug ang kakog, di ba? Mao na ang pinakadakong sala, mao na siya.
Unya ang nahitabo din sa kalibutan gituman ba na? Nga wala man natuman. Walang tagiingon ni Jesus nga ang kalinaw man na ako niya ibili nako kini ang bagong kasabutan kay mao kana ang iyang gitukod. Sundan ninyo ni, basahan ninyo ni kung makaila ka mo kanako, makadungog ka mo sa tingog pinaagi ni ining pulong. Unya, dili man si Jesus ang nagpakakabos sa tao, nahimo kabos ang tao, tugod man pod sa wala nagtuman sa iyang mga sugo, dili ba? Dato na ta. Kaya naman, ang atong gipangayo rabi dito, makakaon sa matag adlaw, no? Ang kalanuna mo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pero ang tao wala madili man kontento. Di ba na sa balaang kasulatan? Ang reliyon dili makadato. Inoon, makadato kung kontento na kamo. Sa inyong kaugalingon. Iya, ang tao dili man kontento. Di ba walay dato nga masubraan? Di ba no? Nya wala po'y pobre nga makulangan. Dili man kontento, wala may katagbawan ang tao. Mo nang aduna po'y kabos. Walay dato kung walay kabos. Mo gani nang gipanag-ingnan niya ang dato ug kabos. Ano man, sama sa gingon niya, ang anong adunay bulag kanang naibuta. Haron may dahan ang iyang gipanag-ingnan nga ang buta makakita. Mao pud nga naar po'y dato aron matuman po niyang panag-ingnan nga aduna po'y kabos. Ang buti pasabot ni Jesus ni ana, dato na ta. Kay makakaon man ta sa matag adlaw, dili ba? Ang dato gani. Pero galing lang wala man tay katagbawan ang tao. Wala man ta kabalo asa taman nga hinganlan ta nga dato. Di ba? Mao ni akong giingon ninyo kanunay naaman ni sa balaang kasulatan. Tanawa ang mga dato kung gwapo na kaisag sakyanan iyang amigo ang katumang pong mga dato nya dato siya kung adto siya sa mga dato. Tanawa ninyo mga dato, di ba daghang mga yate itapad po siya sa mga dato nya karon ang giingon naman ni Jesus napakasamahan yung kinaya sa sayaw makakaon ka mo. Di ba? Maura man natong gipangayo, matag adlaw. Dato na ta. Apan tungod sa mga hakog nga nagtipon pog bandi kay walay katagbawan, adunay gyud kabos. Nya, karon kung magmasol ta sa Ginoo nganong daghang kabos, karon moingon ang Ginoo. Kung moingon kamo, gipadato ko kamo, pinaagi sa akong pagpalansang sa krus, pagpatulo sa dugo kay tanan, gilimpyuhan ako tanan. Dili na mo magsakripisyo. Wala na tanan kay ako lang sakripisyuhan sa cross. Kanang nagbunyag siya sa kalayo sa espiritu. Kanang mga Kristiyano. Except katong mga Muslim nga nagsugo man to, nagtuman man to sa sugo ni Yahweh. Mo nandagan sila sakripisyo. Mo nang ipadala ang iyang bugtong anak nga magbunyag sa kalayo sa espiritu. Mga Kristiyano. Pero tanawa, matawag ta nga Kristiyano. Dili ba? Kung sa pagtawag na to sa Kristiyano, wala man ta nagtuman sa sugo ni Kristo. Dili man ta Kristohanon. Gigamit hinuna to ang iyang gibalaan. Diba? Gibadlong na sa inyong paggamit sa itong gibalaan. Kung nagpasan kita sa cross, kung kita nagampo ubos sa cross, kinalang magpaubos punta sa cross, di kay kanunay nagsipsip sa cross. Atong hunaw-naon, nganong gipalansang sa cross, tungkod sa atong sala, ang kahakog. Dili kontento. Mo to balikon ko katong ingon niya, dato na kamo. Dato na kamo kung kontento kamo kung unsay anaa kaninyo. Tama gyud. Ang problema kay wala man ta kabalo asa kinsa ang atong matawag nga dato. Bisag hinganlan nimo ang dato labi na kung mangulam kag salapi karon, walay mo ingon nato nga dato ko. Dili ba? Wala gyud. Walay kontento. Pero kung magsulti gani sila, haron ipataas sila, moingon sila, kami, mga adunahan, di ba no? Magpasigarbo. Tama. Pero kung siya anaa gani dito sa mga tao na kinahanglan, dili siya moangkon nga dato siya. Kaya kung niangkon siya nga dato siya, nanong dili man siya maghatag sa sobra kaniya. Pangutan ako, Di man kontento. kung matawag ka nga dato ka, muhatag ka kay sa sobra kaniya. Buti pasabot, sobrahan na ka sa imong gikinahanglan. Nga tanawa ang dato,
Matawag na sila nga dato. Nga wala man siya naghatag sa sobra kaniya. Dili. Tama gyud. Mo hinuon ay nagdinalo hinuon siya. Ang dato hinuon kugihan hinuon kayo magpadato siyang kaugalingon. Pero ang pobre mas dato pa ang pobre. Ano man? Mas makahatag pa man siya sa iyang silingan. Tama. Makahatag pa siya sa iyang panahon sa pag-atiman ngadto sa uban. Nya karon, unsa ang bot ipasabot ni Jesus dinha? Di ba? Ang naghilak karon mo katawa na unya. Bulahan kamong mga kabot. Bulahan kamong gidaog-daog. Tanawa. Kung ang dato nagpaubos sama sa kabos, bulahan usab to siya. Kay nagpaubos man siya. Kay walay dato nga dili makahatag. O wala po'y pobre nga dili makapaambit. Mao dinhi sa kalibutan, sultian ko kamo. Kung ang mga tao nagtuman lang sa sugo samahan, dato ra tatanan ug walay kabos. Tanawa karon sa tong pamunuan, imbis na ano tay pamunuan, naapoy mga tao mo against pod sa namuno, di ba? Unsa ang pagdato sa tong kalibutan kay ni gasto naman hinoon sa mga krimen, ni gasto naman hinoon sa mga taong badlungon, ni gasto na pod sa mga taong naa sa prisuhan. Tungod kay ang tao pod anaapod sa pagamahanan gigamit pod ang balaod. Pero walay balaod sa kalibutan nga mali. Sultian ta mo. Kaya unsa gani ang balaod sa yuta mo pod balaod sa langit. Nganong aduna man ay balaod? Haron pod sa mga taong makasasala. Oh, di ba? Nganong naay may anti-corruption. Tungod kay naapoy magkurap. Nganong naaduna bay pulis? Kay nganong man pod naaman poy mubuhat og krimen. Di ba? Tama. Kung ang tao lang gyud kontento na gyud dato na tatanan. Kay ang buti pasabot sa balaang kasulatan, di pa nagampo ta, makakaon lang sa matag adlaw. Nan karon nasubraan man. Kung maulang ka na ang gipangandoy sa mga tao, dato na ta Wala kabos. walay kabos. Pero tanawa ang dato. Nabagoy kontento ang dato, di ba? Ang dato na hinoon, mao pa man hinoon ang dili kapahulay. Kay halos gani gabi dili man nila usikan ang panahon, di ba? Naman na sa balaang kasulatan dili makatulog sa pagpatigayon. Naagid. Wa sa kabalo nga ang iyang kinabuhi. Mamatay ukwaon karon pagkaugma, di ba? Nya asa sa paingon? Kay bulahan naman sa dinhi. Nang lupig man siya. Gidugangan pa man ang sobra kaniya, di ba? Gibutahan ta nila, gibutahan ta. Kay kuan ang jutay ka nato giidugang sa sobra kanila. Mga na ang dato, walay kontento nga dato. Kano man, kung ikaw ana ka sa hayahay dato ka, ug maigmat ka sa pulong sa Dios, pagpaubos dito sa kabos, level ka sa kabos, di ipataas ka sa mga kabos. Tama. Mao gani na kung giingon kaninyo kanang naaman na sa balaang kasulatan kung daghan gani nga nalipay sa imo nga isigataw, daghan pod ang kalipay, dako pod ang kalipay sa Dios kanimo. Tama. Pero kung ato ka nga dato ka gamay ug mutipon ka dato sa mga dato, bisag ang isa ka dato gani, ipaubos pa ka. Kay mas labaw pa man siya kanimo. Mo na nga sultian ko kamo. Mangutana mo, inyong pangutana, nag-ingon siya, nakabos siya, haron kamo akong ipadato. Nya, ang pangutana, nituman ba ang mga tao sa iyang sugo? Wala gyud. Buti pasabot ang tao rapod nagpakakabos, tama no? Ang tao rapod nagbuhat nga dili matuman kay wala man pud dituman sa sugo sa Dios. Tama gyud. Sa atong maluluwas, kung nituman lang ta sa sugo, amahan namo ana ka sa langit pagdaygon ang imong ngalan, daygon nato siya simbahon. Umabot ka na mo ang imong giran, nangandoy ta sa iyong gingharian. Unsa man gingharian pangandoy niya, di ba? Ang bagong langit o bagong yuta. Unta dinhi kung gituman nato na dinhi sa yuta. Karon wala tay kabos. Pero nganong daghang kabos? Portin daghan naman pong adunahan. Dili man ginato ikalilong. Ang kwarta gani sa Pilipinas, tuahin noon sa laing nasod. Mo na karon daghan ang bahandi dinhi.
Pero tungod sa mga tao pod nga gusto pagyud gunitan ang tanan, daghan pong kabos ug dili na ihatag sa Dios. Ngan karon kung ang mga tao maghiusa dinhi, bisag sa ato lang nasod maghiusa, wala na mo rebildi, ihatag ng katungod sa presidente, ihatag na katungod. Na naglingkod dito. Pero unsa man pagbuhat sa maayong balaod, kay daghan man pod nga mo against pod sa balaod, dili ba? Imbis ipakaon na to sa mga kabos, isuhol hinoon dito sa mga tao pod, di ba? Magbuhat na pog lain na pod nga mga grupo o lain na pod nga naa sa gobyerno karon mo tan-aw pod sa mga nanglupig, di ba no? Tama. Unya karon kinsa karon ang naglingkod diha katura pong mga dato nya sala na sa Dios nga wala man sila nituman sa sugo. Kung nituman lang sa sugo, walay dato nga dili makahatag o walay pobre nga dili makapaambit. Kaya ang pobre, sultian ko kamo, mas dato mo ngadto sa Dios. Ano man? Apil pod ko kay tao man ko nagsulti, mas dato ta ngano man? Ngano man? Bulahan kamo mga kabos. Kung kabos kamo karon, tanawan niyo si Job. Dato siya, pero nagpaubos siya. Ni times to ang kadato. Mo nang dinhi sa kalibutan, naman na sa balaang kasulatan. Maog daw magid ni kay naman na sa gisulat dito. Di ba? Ni Pedro, di no? Oo, nadi. No, ang unang kalibutan gilaglag pinagi sa lunop o pinagi sa pulog sa Dios. Nito mao ang kalibutan haron laglagon pinagi sa kalayo. Bisag basahon niyo na ang nakadungog, basahon ninyo na sa balaang kasulatan. Unya ang nahitabo niya na nganong nakakabusta kay gituis kini sa mga taong walay alamag ug mabalhinon sa balaod sama sila gibuhat sa ubang bahid sa kasulatan. Tama? Tama gyud. Imbes na anagyod ang balaod sa Dios nga gibutang ana dito, nagbuhat og laing filosofiya, laing pulpito pagpanudlo. Kung tumanon na gyud nato ang balaang kasulatan nga gibilin sa Dios, ganiingon siya, ang kalinaw ibilin ko kaniyo. Mao kana ang New Testament gikonkreto ni Hesus. Gikan sa Old Testament gibadlong magani sa sulat ni Oseas, ni Malakyas. Na tanawa nya kumingon sila nganong sumbinga iyang pagigsulti. Buot siya sumbinga iyang pagigsulti kayron katong mga buta makakita og ang bungol makadungog. Nakadungog og nakakita na sila. Tanawa ang nagatuon. Daghan og mga pagtuon, di ba? Daghan ang nagsulat og mga libro, di ba na ano? Balang kasulatan. Na mga propesya, daghan kay nagsulat og mga libro. Nagbuhat-buhat gigamit nila ang kaalam. Di ba naingon ang Ginoo ay kung ana-ana kaninyo ang kaalam, gihatag ko kaninyo ang kaalam. Di ba naingon ang Ginoo? Ayaw ninyo gamita nga layo kamo kanako. Tanawa karon ang sa gibuhat, garbo sa tao, gituis sa mga taong walay alamag. Kung taas na ninyo kaalam, nagpalayo na ninyo sa Dios. Kay gigamit niya ang kaalam haron manglupig sa mga tao. Nya karon, basolon ang Dios. Basolon na to ang atong mangluluwas. Kinsa ang angay basolon? Unya gigamit pa gyud ang cross. Gigamit pa gyud ang gibalaan. Di ba? Ibilin ko niyo, handuma ko ninyo ni. Mao kini akong lawas nga akong ihatag kanyo, handuma ko ninyo ani. Ngan karon unsa may kahulugan ni anak? Mabusog kita anak. Ambot ipasabot, handumo na to siya pinaagi ni ini. Ang mukaon ni ini musunod sa iyang sugo. Kristohanon. Kristiyano. Pero unsa ni tabo? Mogamit na hinuon og balaod. Dili mukaon. Kung dili kakumpisan. Unsa man ang bot ipasabot? Kinsa man di ang tinuod nga pari? Ang bot ipasabot ni Jesus ni anak, kung kaunon ninyo ako, sundan ninyo ang ako mga sugo. Kung gamiton ninyo kining cross, tan-awan ninyo nganong nagpalansag ko sa cross, haron kamo unta madato. Pero unsa na itabo? Kamo may naglingkod sa lingkuranan nga pinasinunggan. Nya asa naman tong mga kabos? Bosa, maglipay ta nga kabos ta. Kani ingon ng Ginoo, bulahan kamong mga kabos. Bulahan kamong gidaog-daog giing nagbuang nga magsulti sa balaang kasulatan. Bulahan kamong naghilak karon. Bulahan kamong nagmasakiton. Ang ano? Kitagaan pa man tag panahon nga pakahinulsol. Kay kung abtik ta pareha ng mga dato, malipayon kay kanunay kung walay sakit. Makauna-una siya sa iyang lawas.
nga dili madugay dadon na sa kamatayon. Ang problema ang nagbuhat og daotan sama ra mga nagpatay sa iyang kagaling lawas. Ang ikadawang kamatayon mao ang impierno. Tama. Busa ay na mo kagool. Bahala lang ning atong lawas kay isa ka gatos ka tuig sama ra man sa isa ka tino sa tubig, dili ba? Na sa balang kasulatan, dili ba? Na, sulat na. O ya, mubo ra man ang nga panahon. Unya, asa taas nga panahon nga puy-an na to hangtod sa kahangturan. Bulaan tong gidaog-daog. Ay mukabala ka kung mamatay ta mo uban kaniya, kay maghari ta mo uban kaniya. Kay aduna gyud bag-ong langit ug bag-ong yuta. Amen. Naana sa balaang kasulatan sa katapusan sa gipadayag sulat ni Juan. O niya, kung dili sila mo tuog balaang kasulatan, nano nagtuo man ang anak sa Dios. Nituo gani sa ni Isaias. Oh, good. Nituo gani siya katong nasakay sa asno. Nag-ingon ang Dios, ayaw tintala ang Dios, di ba? Ningon ang balaang kasulatan, ayaw tintala ang Dios. Nan karon, kung miingon tag Kristiyano, nituo ta sa balaang kasulatan. Kamo, bulahan mo, ngano man. Kaya nakamata ka mo sa kamatuoran. Amen. Yang kamatuoran, may maghatag og kagawasan. Amen. O sa pasagdain na lang mga tao nga nagpabuta-buta. Pasagdain na mga tao nga nagpabungol-bungol. Makunsa man nga dili mo gina sa gusto mamati. Nakakita na sila pan dili mo sa gusto mo tan-aw. Naana sa balang kasulatan wala. Na. O nya naa man ang ingon ng Ginoo. Ang daotan magpadayon sa pagkadaotan. Pusa kita na nahigugma sa Dios, higugmao na to ang atong isig katawo. Ay naguna-una sa tong kaugalingon kay ang Dios na maghatag nato niya na. Di ba? Mao tong giingon sa Ginoo, kung aduna kamo magpahulam kamo og mga salapi o kwarta, ayo paguna-una nga ang inyong pahulamon katong makabayad kaninyo. Kung sa tawhanon, kwarta, dili. Kung sa tawhanon, kung ikaw nakasala ang imong isig katawo, ayaw paguna-una nga mangayo siya pasaylo kaninyo. Pasayloa siya, dili ba? Mo na ang paghubad sa espirituhanon. Oo. Tama. Kung sila nakasala kanimo, ay na nauna nga mga pasaylo kanimo. Pasayloa din siya. Mo na giingon sa Ginoo. Ngano ganing pasayloon nimo siya? Tungod kay siya nakasala kanimo. Amen. Nya kasagaran ng tawo ingon siya. Dili kung pasaylo kay siya nakasala. Mao gani giingon ni Hesus na pasayloan siya kasi siya nakasala. Nan magpaabot di ka nga ikaw pasayloon o makakaisala. Siya man kay nakasala. Mao nang ingon siya, amahan, pasayloa sila kay wa sila nasayod silang gibuhat. Nan karon manudya pata sa Ginoo. Anong ingon siya, dato ako pa nagpakakabos kamo. Ako haron kamo madato. Nan karon gituman ang iyang mga sugo. Mao tong giingon sa Ginoo. Nakabaluan ninyo nang naa sa balaang kasulatan, adunay, di ba sumbingay ni? Adunay usa ka tag-iya sa uma. Dili ba? Nanas balaang kasulatan ang magbabasa makadungog ani. Dili na ta magkuana na magsig ergo sigig debate din na nya puros day mali. Niingon Ginoo ay nakamog debate naglangay-langay lang kamo. Isa lang ang atong Dios. Daga nag-ila og Kristiyano pero daghang reliyon. Mas maayo pa gani ang mga Muslim kay isa lang, si Allah lang og nagtuman sila. Gawas atong uban. Di ba? Balikon ko. Adunay isa ka tag-iya og luna. Di ba no? Yuta. Nya nilangyaw tong yang agalon o pagabot timbalik siya. Og nagpadala siya og sulugoon haron mangay og bahin. Unsa gibuhat? Gibunalan, gilabog, ipatay. No? Gibunalan. Butan na to gibunalan. Gipadala na pod ang isa niya kasilugoon. Mao gyapon ang gibuhat. Wala gitagaan og bahin. Gibunalan. Nya gipadala na pod lan lain na pod sa lugon, mao ra gyapon ang gibuhat, gibunalan. Ug wala naman sa laing ipadala. Ang iya nagbugtong anak nga gipadala naa didto. Unsa gibuhat sa mga tawo nga gipasapan? Di ba? Mao ra pod ang gibuhat, gipapatay. Kinsa kana ang bote pasabot nga sumbingay? Si Jesus gipalansang sa cross. Tanawa sa una, kinsa man ang kabuhatan, kinsa man nabuhat sa kalibutan, di ba ang Dios Amahan? Mao po nag-iingon si ako ang paras, kamo ang mga sanga, di ba? Niingon si Jesus ni ana, ang atong mga luluwas. Asa siya nagturok, di ba? Naa sa yuta. Dios Amahan. Mao tayong ingon siya, pamunga kamo, pero hinumdumi pag-ayo adunay sanga,
nga mamunga putlon kini haro mamungag dagan. Katong mga balaanon ng mga tao. Katong na nag-antos tungod sa iyang mga pamilya, nag-antos sa nag-BBI kaniya. Uwing siya, anak dali na kay duol kamo kanako nga mga kamong gikapoy, di ba? Dali na kay dadon ko kamo sa akong gingharian. Bisag patay kamo, magpuyo kamo, maghari kamo uban kanako. Munang malipay kay ko, bisig karon ako inuko sa Ginoo, anak dali na. Nga naman, mas lisod kay dinhi nga magluglo labi na kung gabiton ka sa espiritu. Di ba? Inyo nang napil na ko na. Bisan ako nagahilak katong mga tao nga naglibak nako, nag-ingon pagid nako, nga buang nag-ingon pagid nako ano naman. Oh, nakita ninyo diri nag-ayo sa masakiton. Kinsa ba ang nagtabang di ba ang espiritu? Nya karon, unsa man iya akong ipakaon dito? Mo tong pagwali, pagsulti sa kamatuoran. Kanang mga tao nagsulti ana, nagtabang sa mga tao. Nanambal, kinahanglan. Wala gyud. Pusa bulahan ta. Tabangan nato ang mga tao nagkinahanglan. Makaampo ta para sa kalibutan. Sagdain ang atong kaugalingon. O higugmaan ninyo na ang mga tao nga dili gustong mamati. Dili man gina gustong mamati. Naman na sa balaang kasulatan. Kay ngano, nagpabilin man sila sa ilang kalibutan hon. O dili po sila makabalo sa espiritu. Di ba? Naman na sa balaang kasulatan, John 14, di ba? Nagsaad ang espiritu nga mobalik. Naman na dito, ang kalibutan dili makailani kay dili man makatugkad. Mo na mga taong kalibutan nun, labi naghakog sa kalibutan nun. Tipon og bandi. Mo na nga karon. Gusto mo, madato mo. Wala po mo kabalo, asa taman ang dato, no? Kung arang-arangan mo, ayaw, pag ambigo dito sa taas, kay nga naman, kabos ka nila. Unya, wala rabay katagbawan ang taon, titalon mo sa inyong garbo. Dito sa ubos. Di ba dato mo? Tama. Tama? Tama gyud. Mutabang ka sa kabos. Karon ikaw ipataas sa mga kabos. Pero kung dato ka, mutabang mo ato pag sa dato. Sulayan man kasi mong garbo. Hambugiro. Di ba no? Unya, ino na ka, umaot na imong kotse. Di ba? Maning kamot na po ka, asa ka, magpadato dito sa kabos. Nan karon, natuman mo to ang naa sa balaang kasulatan, nga walay dato, nga dili makahatag, o walay pobre po nga dili makapaambit. Nya kinsay manubag ana. Mo lang din sa kalibutan mo ning laglagon. Jesus nga naman, ang kalibutan karon dili na ako, ang mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios. Gisulat na niya daan. Kay laglagon magini pinagi sa kalayo. Busa kita nga naa dinhi, kinahanglan magmaigmat ta. Igmat, unsa pagmaigmat? Mubasa sa balaang kasulatan, ayaw pagtuon na ang kinsa pay makaluwas mo ni ang una ay pagtuo. Walay tao nga makaluwas kanato ang atong binuhatan. Dili ba? Naana sa pulong? Oh, na. Ang pulong mao ang gamiton sa paghukom. Tama. Walay tao. Di ba dili makaluwas kaniyo ang bunyag o paghinulsol? Gawas sa espiritu. Kinsa mang espiritu? Ang Dios amahan. Nya karon nga anak nahiusa naman niya pinagi sa pagpakamatay ron padatuon ta. Nya mubalik man gyud sa dili madugay. Kay siya man ang tinuod nga magbalantay sa karnero. Ano na lay tao karon? Nga magbunyag pinagi sa espiritu. Igmat ana, mangita dinhi. Og muriplik kaniya sama sa bituon. Dagway, siya gyud ang muriplik, siya gyud ang magpakita. Di kay magsulti sa iyang baba. Di ba nag-ingon ang Ginoo kung adunay nagsulti nga kami gigamit kami ang anak sa Dios panid-i susiha ang iyang binuhatan sibo ba sa iyang sinultian? Wala na sa balaang kasulatan. Na. Basta ka mo, bulahan kay kamo. Bulahan ka tong nagmata. Gikan sa paghinanok. Ambot ipasabot ang sumbingay na bulahan ka tong nagabasa. Pagkugi ka magbasa. Pero, dili nagabasa ta. Kinalang humanon yun pagbasa ro masabtan ng balaang kasulatan o sa gibuhat sa uban. Di ba? Naigo sila. Daghan, nagsulat og mga libro. Gituis kini sa mga taong madang alamang nagbuhat og laing filosofiya. Tama. Ang balaang kasulatan gibili na ro mailhan nato ang Ginoo. Pero unsa pang ila? Kay nagpili man. Nagpilig ilang balaod. Unya, yung sa to gibutahan ang nakakita. Ibis ang katong mga kabos ang matong buta, imbis ilahan tong pakiton, nakakita na sila yung panagpabuta-buta tungod kay gigamit nila ang ilang kaalam, ang ilang kahibalo. Haron nagpalayo sa Dios. Ay mga kabalaka, pasagdayan na sila. Busa katong mga pamalandong, nakadungog na kamo sa tingog sa espiritu. Kung anaa sa balaang kasulatan, ayaw ninyo yagai ang espiritu. Ano man, kung anaa sa balaang kasulatan, namatay na espiritu, iya ka na, pulong sa Dios na, espiritu na, ug mao man gamiton sa paghusay. Tanaw ang mga tao,
tanan na akong isulti karon niyo gitubag mo pinagi sa espiritu ug ana sa balaang kasulatan ang mga tao ana maminaw kay wala pud kabalo, wala pud kaukab sa balaang kasulatan sa Biblia. Ang nagwali po di pud mantigo mawali. Di ba? Ano man? Wala man pud makita sa binuhatan. Gigamit hino ng Ginoo haron naglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan ni ingon Ginoo, ayaw kunyo gamita. Naa sa balaang kasulatan, diha kamo tagangaan. Nangingon sila nga dadon ko kamo sa langit apan kamo di mismo dili mo sulod sa langit. Gihakot hinoon, gisaaran. Busa dili ta magsaad, bisa kamo boy, kamo dan, kamo ke, kamo ngay. Ayaw mo pag-ingon na ako makaluwas. Walay makaluwas ka nato. Hino na makaluwas kung lang pulong. Ana sa balaang kasulatan. Kuyaw kayo kung maingon ko ninyo nga maluwas ka muna. Andini, mga matay pa rin tutugdugan. Magtuat-tapok mo sa kuha. Oh, good. No, di ba? Tama. Gawin, inom mong tubig. O kaon ka mo gusto sa magpakaon ko ni mga balaang. Oh, kasukan pa ko sa Ginoo nga naman. Sa imong paggamit sa akong gibalaan. Imong gisaaran ang mga tao nga maluwas. Kaon ka mo ini. Busa ka na nagsadsad. Ako, dili ko Ginoo. Mo dili gyud ko moingon ninyo nga makaluwas ko ninyo. Kana nagsaada na dito, adto mo dito. Makaluwas ang banyagan na kamo dito. Nya tanawa. Magbabasa naman mo. Basa pa sa doa na sila. Kay nagingon ng Ginoo. Sila ang mga tao nga nagkinahanglan sa inyong panabang. Ano man? Sila ang mga tao kada ko mo utang kabubuton nga naman. Kanang mga tao nakig-away kaniyo mo na yung mga taong walay bili sa Dios. Eh basit pa din abot sa panahon bulahan sila kung magsakit sila ka basit makauli pa sila, di ba? Di ba? Makahinulsol pa no. Makatugyan, magilak pa sila. Sa dili pa maabot kung paaboton na to ang mga rapture ug makakatalagman o karon pareha nang hayahay ka. Kung kita maadunahan nagdagandagan ka, hayahay ka ug mamatay ka dito, maestro ka dito, wala kay sakit. Makabalik ka sa Ginoo ana. Naritso kag patay, wala pag ikagkatugan, wala pag ikagpasaylo sa imong mga gikaaway sa mga tao nga imong gilupigan, di ba? Naman na sa balaang kasulatan unsa giingon sa Ginoo sa balaang kasulatan, di ba? Niingon siya. Adtuan ninyo ang inyong tao gikasilagan gikayo sa pagpasaylo kaniya og pasaylo siya. Una ka mong mubalik sa altar. Nan karon, hala kanang sige panglibak. Kanang sige og kanang panglibak sama man ka nakig-away ana. Ano man, manunglo pa manggani ka na. Nya karon moingon ang Ginoo, adto sa tawo imong kasilagan gikay obsan. Nya layo kayo to sa Manila ug tudiin dito. Unya ka mamatay ka, asa ka manapak. Pagkita nimo dito, nahi ubos man ka. Nya asa ka paingon. Kamo daw, kan magbabasa naman mo. Malaman mo naman mo. Adto gyud sa impyerno. Di ba niingon ng Ginoo? Giingon sa Ginoo? Sa iyong Ginoo? Pasaylo og ikaw pasayloon man, di ba? Na nakapasaylo ka. Wala gyud. Napagito og pasaylo kami sa among mga sala ingon sa pagpasaylo sa nakasala ka. Nagsaad ra ba ka sa Ginoo atubangan sa altar? Pasaylo kami Ginoo sama sa akong pagpasaylo sa akong nakasala. Nan karon kung nakasala ka ana. Nya wala ka kapasaylo, nya may ko pasaylo. Pasayloon ka nga ang Dios matinumanon man gyud, di ba? Kung dili kamo matinumanon kanako ako magpabiling matinumanon kaninyo kay dili ko makalimot sa akong kaugalingon. Nan karon kinsa ang dili matinumanon? Kita nga gibunyagan niya nga kanunay ta nagamit kaniya ang Antikristo. Tama. Gigamit na to gipalansang sa krus, gamit ta sa iyong gibalaan. Kuyaw kay moingon sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Mga santos atong gigamit nga wala na to gisunod ang iyang wala na to gisantos ang iyang pero buti pasabot ang santos santuso na to sundon bayani i-idol unya karon nagsige kag sip-sip niingon bang Ginoo ayaw pag sip-sip sa imong agalon kay imong agalon mahulga sa imong sulugoon di ba nanas balaang kasulatan no ang tanan nga akong gisulti kaniyo naa sa balaang kasulatan kung kinsa man ang dili mo basa ana kung kamo na ang manubag ana sa Dios sa tinuod ang espiritu kanunay nakiksulti. Bisan ako nagahilak nakiksulti. O karon, poses ko nakiksulti ramang ko nga tawhanon. Tungod kay siya ang nagtudlo kanako. Wala ko nagiskwela wala. Magunsa man nagsigitag tuon og mga libro makabuang nang na. Ano man daghang mga propesya, di ba? Daghan. Di ba ang sa ingon sige no, dili naman gani ang mga
mga propeta, mga propeta dili makadagat sa dagat sa panahon kay adunay na mga propeta kanang naa sa balaang kasulatan mo na sila ano magbuhat-buhat itag laing propeta mo na ingon nga filosofiya ang tao nga bright tungod kay kalibutanhon sila gigamit nila ang ilahang tawhanon kalibutanhong kaalam kay balo nagpalayo sa Dios mo na yung buot ipasabot sa Ginoo ang kalibutan karon dili na ako ang tao mahigugmaon sa kalibutan kaaway sa Dios wala nagpasabot nga dili na mo magtrabaho dili na mo aduna pero kung ang Dios maghatag kaniyo nga dato mo mas sobra pa ano man kay dili naman mo magantos kaya naman kay ang Dios naman naghatag kanimo kung ang Dios nagay maghatag kanimo daghang malipay kanimo nga tao unya ang Dios ra ba ang maghatag kanimo tanawa ninyo si di ba adunay sa kadato katong gikuan si kaysa tong dato si Job di ba no pero agi pa kag sakripisyo pero ang yawa gani maghatag ang kalibutanon gani imong kailibgon lang ang imong pagkamay pahitason nang lupig ka ngadto sa mga tao taas ra kay na bisag sugtian ko kamo taas lang kay 50 ka tuig sakmito na nimo unya ang imong mga bata puros mga piyasot mo na siya ang mga liso di ba naglabay sa liso ang uban na sa kadalanan gituka kanis mga langgam mo kana ang mga tawo nga magtutuo kaniya nga hugot nituo pero mabot ang panahon ni sakmit sa lain na pod ni sakmit nga pagtuo sakmit na pod nga lain nga tuto nawala gitulon gikaon sa agila no tama no ang sayawa o ang isa na pod na sa kabatuon sa kabalasan pag-abot sa mga pagsulay mo na ang mga tao nga hugot nagampo sa Ginoo ug nagsakit sila ug naay mga katalagman Ginoo ingon Ginoo ka niingon nga naa ka namo pero nganong ni sulay di ba naa na sulat sa pangulo sa Israel ang sa to no niingon sila kanamo nga naa ka nato ang Ginoo wala na mga katalagman kanato di ba nano sa Mikiyas nana sa sulat Mikiyas pangitaan na ninyo ang mga magbabasa no nana dito nya karon atong og mao pod to ang binhi nga hitog pa sa kabatuan dali kayo natumba lang paabot sa mga pagsulay nya katong binhi nga nitog pa sa sampinitan mo kana ang mga tao may kung maon sa salapi tanawa ang mga dato di ba ang atong mga bata gani karon dili man kita gani mga dato pero tanawa atong mga bata mundaran pa ta busa ka na naminaw tong pamalandungin ninyo na nga mga bata gani karon dili na masugo tungod sa mga wala na kaagi sa itong naagian nan karon malangit ka na ang mga bata ako nag-uol ko boy nag-uol ko dan nag-uol ko ngano man pila ka kay narasyon karon nato ug magpaabot pa ta sa taas-taas nya ang mga tao wala na malandong unsa na kani ang dagway sa atong mga anak mga apuhan no tanaw no mao na sila ang mga piyasot labi na kung adunahan nya katong mga dato nga dili pud mantigo mo dumala sa iyang mga bata di ba no ikaw asawa tahura ang imong bana mo na sugo ha bantayan niyo na yung mga sugo nanas bala ang kasulatan ikaw bana higugmaa ang imong asawa tama no unya kamong mga ginikanan ayaw pasok ang imong mga anak tahura ang inyong ginikanan maora man lang ang atong bantayan kung bana ta bantayan lang inatong higugmao na to atong asawa bisig usa ka libakira usa nato nya ang imong asawa po dapat imo po ng pabasahon sultian nimo sa iyang kaakuhan pod kinalang mutahod pod sa bana mag-away mo anak nga mutahod man tong asawa imo higugmaon po ka sa asawa unya ang anak pod ayaw pasok mga ginikanan ayaw pasok ka imong anak nya anak pod tahura pod ang imong ginikanan nan kun dili pasok unya imong anak magbantay pod sa iyang kaakuhan kay mao man na ang pulong mao may gamiton sa paghukom di ba nya mao man na imong atubang dito anak imo habang ginikanan imo bang gitahod maura man na nya ikaw pod ginikanan imong anak gahi kag ulo mo tong ingon niya kung mabugatan ka sa imong mga anak ikaw ginikanan kay suplado imong anak kwaon ka og tan-awon ang imong anak dili ba maghila kung mawala ka mo nito duol kamo kanako nga gikapoy basta among ginikanan gikapoy na mo sa imong anak kay kani imong anak mga sampinit mga piyasot man ni sige pabadlong sa ginikanan busa ikaw maampuon dool ka na ako ikapoy ipapahulayon ko ikaw og testingan ako ni magpuyo ni sa kalibutan sila dili ba din sila maantigo ba ni mo dumala silang anak unya matunglo man to kay ngano man wala man gani kanito
Muna ang bata kung dili mo tahod sa ginikanan, matunglo ka. Kung ikaw na pod manganak, mao na pod ang buhaton sa imong anak. Ang lisod na ba kay mo plus pa, mo times pa. Muna kung naa sa inyo ni sakit, ikaw mismo nga anak, ikaw magpailob sa imong ginikanan. Unya, putol na ang tunglo tungod kanimo pag-antos. Nya karon, basta nakabahandi pa ka. Tama no? Mao na siya ang bahandi sa langit. Dili makita unsa pagpaubos, pagpasaylo, unsa pa matinabangon, mahigugmaon, matinabangon, maginhatagon, Di ba dili na mahikap, dili magamit ng tumbaba. Kung gamito na to ang ato ang mga hiyas, ang ato ang mga talento, mga kahibalo, kung maantigo ta mo alagad, maantigo, halimbawa, maantigo ta mo panday, matinabangon, maantigo ta mo luto, di ba, matinabangon. Convert ba? I-convert sa tawhan, i-convert nimo sa hiyas. Unya ang hiyas mao nang pud na ang imo ipadala dito aron makabahandi ka dito sa langit. Di ba? Mao na sang kahoy nimo dito sa balay sa akong aman aduna na inyong mga lawak dito. Kung ana-anak kaninyo dito matinabangon, maluluyon, maginhatagon. Kung aduna kay bahandi o kwarta. Unya nagpaubos ka sa mga tao kay wala may dato nga dili makahatag, di ba? Ipaubos ka sa ubos. Pero sa tuwa diri na imong hatag nako o dili ipahambit po dato dito sa mga kabos, di ba? Pero ganyan nagkanan ito ana. Pakaon katong wala kakaon. Kung makasabot lang ang mga tao ana, apan ang problema man dito man hinuon sa mga taong kanunay mindawat og suborno. Daigdaigon. Suborno man na daigdaigon ka. Mo na dinhi kung maghatag mo na kog dako, dili ta mo daigon oy kay nakabalo man ko. Kung asa mo paingon kung daigon ta mo. Suborno man na. Kung manghatag kinasing-kasing gugma. Kaya ako po nang ihatag ngadto sa ubad sa nagkinahanglan nga gugma. Busa kung igmat lang ang mga tao makadungog niini, ayaw hatag dito sa mga tao nga kanunay nagaday, nagsaad nga maluwas. Nan karon kung mamatay ka. Mo karon di ko kamusaaran kung tagaan ko yung dako. Kusaaran gugma lang hatag di kay ako na may baybalo ana. Mo na ingon siya. Unsa may among sala sa inyong paggamit sa ika na po. Ano man? Imbis gitagaan kay nagwali ka pero gigamit nimo sa personal o gidinalo nimo. Busa ikaw aduna bay nagatiman sa karnero nga siya pod ang gituman ang magbalantay sa karnero. Hait pinulungan ang iyang sungkod, hait sama sa bangkaw mutulisok sa mga kasing-kasing. Mo karon kung kani akong mga pulong ang dili maminaw ani masakitan sakit kayo. Ano man bisa kamo sakit no. Ano man dili man ko pasalig ninyong maluwas ko kamo. Ang ako lang ipasalig tumana lang ang iyang sugo. Kay ang kamatuoran mao kanay makahatag og kagawasan. Tama? Tama. Taas-taas ang akong tubag o ang espiritu. Ako nagpasalamat ko sa espiritu. Mo ning paspas kay akong tinubagan kay ngano man grabe ang iyang paghatag kay naguna-una siya sa oras ug panahon. Sa okay kayo to? Okay. Dong? Okay. Boy, okay? Salamat. Sa katong nga naminaw. Ipasan niyo ni kay daghan karon ang mga taon mga magwawali pod pare mga pastor kabalo ko nakabalo na ta ani unya tabangan nato ang pag-ampo sa kalibutan tabangan po nato pagsulti sa kamatuoran ngadto sa mga tao kay daghan karon nangita og kalawasan sama usab ka nato salamat og maayong gabi kanato tanan Salamat, Sab.